Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Tungod kay baga pa kayo ang simento sa luyo. O wagi-agi sa gitapakang bongbong, di ba? Unya, husto ka ning atong gibuhat. O, uy! Gusto gini atong gibuhat, abay. Naa sa sud ang lungon ng Marcela. Ato na lang ning hulbuton. Sige, sugda na tog bira ang lungon. Abay, Katay. abay. Gikulbaan magid kong naghuna-huna sa atong madiskubrihan ining mauminat Ay, kulba-kulba di abay. May hunaw na ang makita na to. Sud sa lungon. Ha? Padayon na, padayon na. Bira! Bira! Unsa magid kahisod aning lungon no? Aw! Sigurado kung kalabira na yun ang sudin eh. Aw bitaw no. Lain sa kikuan. Lain. Gani. Ato na lang yun yung isubayon ang gipangbuhat ni Lolo. Dali na, abay. Bira! Nanagid. Nanagid. Nagawas na ginalungon. Imutan abay. Unsa man? Wa pa gyud ni maablihi ang lungon. Marawa pa. Nya, unsa man ay ato lang ni tutukan? Sige, kuha ang baradi kabra. Kaya atong ligwaton ang tabon sa lungon. Kadiyat. Boss, di kulbaan ang pasap ko nga nagtanaw sa payag ni Lolo Pilo. Hoy, ikaw ba? Ayaw pagkuyaw-kuyaw diha. Pero, mura manog, nagmata pa sila. Kay, nagsiga pa man ang suga. Sige, paaboto na to nga mapahong ang suga. Kana, mas mayo pa. Kay mura og mahadlo ko musak ka nga nagsiga pang suga. Mura to udugway tao da. Boss, saan na naas menteryo? Mura mo sigas flashlight? Ala, tuwa na sab. May tao sa menteryo. Abay, garang baradi ka bra. Ambi. Ako na ning ligwaton ang tabon sa lungon, ha? Iro gamay dito, abay. Ayaw una bay. Unsa pa man? Sa di pa ni mo aplihan ang lungon. Panang yun uno. Unsa? Asa mo ko manangid? Suminat taygot. Unsa? Manangid pagid ko ining Madam Marcela, abay nga ako siyang tanawon. Abay, wa na nay kagdiya sa ilawom sa lungon. Uy, kalabira na lang na. Ha? Ang atong lawas, mahimo na ng kalabira. Mahimo na ng abog. Kay sa abog tagikan, sa abog usab kita mupauli. Pero, gusto ka. Ha? Gusto ka bay? Kinahanglang mananghid lang yun ko. Madam Marcela. Madam Marcela Benaber. Pasaylua lang yun ko, madam ha, nga akong lungkabo ning imong lungon. Mutanaw raman minimo. Amo lang tanaw-tanawon kung unsa gyud buti pasabot ni Lolo Pilo sa iyang pagpa-picture dinhi sa imong nitso, madam. Mao na. Okay na ka, madam ha, nananghid ako nimo. Ako na ning ukbon ang imong lungon. Nana, mikan-an ang tabon sa lungon. Nana, naukob na gid ang tabon, abay. Apoy dyan eh. Kulpaan man kung nagtanaw sa tabon sa lungon. Uy, unsa man kaya itong madiskubrihan diha, no? Kalabira lagi nang naa diya sa sud sa lungon. Nya, unsa man itong tanawon diha? Ang gustong tanaw ni Lolo Pilo. Ha? Doon na gid siya gustong tanaw diha. Ay, sige na, ato na nang ablihan. Aron mahuman natas atong toyo dinhi. Mao gid. Ug sa dugayan. Oh. Daan pa ko. No. Tarungan bagin ako be. Abay, Ah, kabantay ka, kalabira, O unsa man ang gikumo niya siyang dughan? Lah.
Natoy gikumkum sa dugan ng kalabira na. At tagay ko na ko kuhit bay. Ay, naisulsil, oh. Uy, sama na. Lingin nga. Oh, kwintas man na. Kikumkum ug maayo sa kalabira ang kwintas. Mura siya mahadlok nga may mukuha, abay. Abay, Johnny, unsa may sunod na buhaton ini? Ayaw na. Atong tanahon kung unsan kwintas ang iyong gikumkum. Aha? Madam Marcela, patanawa lang ko ining imong kwintas nga imong gikumkum, ha? Buhi, madam, buhi. Alo, nabali ang bukog sa tudlo. Bay! Bay, murag di jud maayo magdugay ta dinhi, abay da. Pawam ako ining imong kwintas, madam, ha? Oh, Suto. Johnny, tunay laing tao dinhi sa sementeryo. Paghinay dia puldo. Paghinay. Nakita bito ko, boss. Sao nga, tapigas man ang akong tiil. Nakalukso na noon ko gikan sa babaw nitso. Shhh! Binaw. Mamati unatas palibot. Ay naman ang siga sa flashlight kanina. Dinihin man dito gikan sa sementeryo. Dali. Muadto tas unahan. Dali. Oo, boss. Hinay ha. Hinayan ang tunog mo. Nga dili ka makahimog kasaba. Oo, boss. Ay, Johnny, naagitaw nga minsod sa sementeryo. Oh, nakakita ko sila nga nino. Usa may pato na to? Di na hilang natasod sa musuliyo. Ikaw, pabili lang ka din eh. Huh? Gawas ko. Uy, asan ka ipingon? Johnny! Ani ko din ni manukad. Oh, mayo kay itom sa dingag mong t-shirt. Awu! Oh. Kini na, mitubag sa nangiro sa layo. Oh! Oops! Boss. May kara nagiduguwa ng mga iro, boss. Ay, pastilan ni mo. Unsa may naanak kung muuwang ng mga iro? Nagpasabot pa na, boss, nga doon na sila'y nakita nga dili normal. Mo ba? Pairo pa yun din sa suod sa sementeryo, boss. Ay, ni mo. Iro ra na. Ayaw kadlo ka na. Ala, may naglihok sa kasagbutan, boss. Ang amaway. May dagan ang amaw. May balik sa agi. Pangkong masabka ni mga iro, ha? Karon man yun, ni uwa nga niya bikipuhat sa sementeryo. Uy! Di ana masab sa duhol ang uwang sa iro. Uy, may misod sa... Oh, bay dyan eh? Kiahak na unsa mo kabay. Uy, nga nung nagsigim kagkatawa diha. Kasi pwede mong katawa sa kung nakita. Aman. Unsa di mo nakita, ha? Nga nagkapahimuot ni mo maayo? Si Poldo o si Dindo. Sila day ang misud in sementeryo. Dito agi sa tong agianan sa kilid. Unsa? Unsa mo kaasab sila din sa sementeryo? Aw, tuod sa dong. Nga nang misud man sila din sa sementeryo. Si Poldo o Dindo. Dali, abay. Ato na tabunan kining lungon ni Madam Marcela. Ano ang kwintas? Unsa man? Atong dadon o dili? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!